mga kawiwi mulaag na pud mig sagbutan sagbot ari na pud sa among pikas payag kay muha mi bunot tam na namugot iyot ay watermelon kay kauban na tanawa dire mini agi small river alis da may mga kuan guys so isda guys so na isda kita paita kita narapro isdang sapa ano siya ginatawag o paita sila sa ha hindi minagirik manghod wala bito sako diha wala guys o palaw lami ba din na siya kakaon di ka makakaon masig kanto gabi sapa na to guys makita may bunga hoy deh dito ko ibabas guys na guys ibabas guys udah ko kita tuh ano guys oh ay ang ato sulupin tara guys na pag guys ano gusto ko wala po nagsilupin ko bro oh guys kita abtik pit ko kami biyabas ko bugihan nara oh namusa na ga agay pisting yate ako be ako kapit ko lang mo ay ako gala basta hanaso beli kata nih sa ako ang tanggaw ayo utang sige sangko ano ling ang guling gamay na lang siya bunga di pala itong ginadakan sungka niya may buloy ay bilang kan ablag ay sa taong guys singkat ka na taong guys oo na pala ni si Pasi singkat ka taong guys sarap mo punuan kita po na ginog pa hindi kumunit ha yan kung hilaw po din pangag tayo pinit-pit ulala Anak, mana? Mana kah? ano wala man wala oh asa kung di hawid nga Andra Nah, baka oh. Boros na. Boros na baka. ya apa boleh ho
Lugaw. Nabulong. Beli kau kan? Ay bakit po na kina. Akin na po na kidi binama. Sulod sa tangke. Mubara ba na ki? Niglik ko. Bahala ka ikaw drive. Habis di pun mo kuan di pod. Na. Kena. Kung dara guys ang assistant mo pas ano na sa mong kuan bunot nga gi order. Anak-anak din ang tukang video na ito yung teleport. Rubber latex yun guys. Naluha o. Paingon na may pauli. Hindi man na may panguha o bayabas bunot.